kahayag si Kristo nga kahayag sa atong kinabuhi ug sa kalibutan. Ikaduha, ang kasaulugan sa pulong. Diin ang simbahan na malandong sa tanang mga maayong butang nga gihimo sa Ginoo alang sa iyang katawhan gikan pa sa sinugdanan. Ikatulo, ang pagpagro sa saad sa bunyag, alang sa makahuluganon nga pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. O gikaupat mao ang pagkalawat, din ang tibuok simbahan gidapit sa talad nga giandam sa Ginoo alang sa iyang katawhan, pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Sa ngalan sa atong alangdong obispo sa Tago Mideles Aseo, inubanan sa pagtudlo sa atong Cura Parogo Father Kim Muñez, atong dawaton ang atong kaabag nga si Brother Roselio Lavilla, nga mo'y gipadalaw gitahasan sa pagdumala niining atong kasaulugan sa bihilya sa pagkabanhaw. Atong sugdan kini sa unang bahin, ang kasaulugan sa kahayag. Giawhag ang tanan nga maghilom. Mga minahal kong maigsoon, diha ni Kristo, makatikom kita karon ining solemning pagtukaw, pagampo diha sa kahiusahan sa tibok simbahan o sa katilingban sa atong parokya, mao kini ang Pasko, ang paglabang sa ginugikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhing dayon. Kung atong hinumduman sa kanunay ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw, pinagi sa pagpaminaw sa iyang pulong o pagsahulog sa iyang mga sakramento, nan makapaniguro kita nga makaambit sa iyang kadaugan batok sa kamatayon o mabuhi uban sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ayaw ko sa buka na kayo balik. Lang kayo. Mag-ampo kita. Ginumiambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinagi sa imong anak, nga maong kahayag sa kalibutan, nangamuyog kami kanimo, nga imong santuson kining bagong kalayo, pinagi nining kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw. Himuon mong hingpit ang among paglaom, aron ug madamlag, mutabang kami sa pista sa kahayag nga dayon. Namoy pangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Wow. Hinaot niyang kahayag ni Kristo nga nagbanhaw sa kahimayaan, magsalikway sa kangit-ngit sa atong kasing-kasing ug mga una-una. Si Kristo ang kahayag. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang kahayag. Salamat.